men. Ako kita to gikuan. Hello, maayong hapon sa tanan. Na ako diri ni Lolo Solomon naghatod sa grasya nga gipadala ninyo. Napay uban nagpadala nga wala pa nako nakuha. Paunan pa nako ugma magkita mi ni tatay diri ugma. Unya karon ang akong i-endorse ang katong nag-send sa akong video account og akong GCash og katong si Sir Paul or Pao ba to tagagawas nagpadala sa nako through Western Union. So mo ako ihatag ni tatay karon. Tay. Kuan ni siya tay tempa. Ipagod eh. Akong bana. Nya kanang wa ko nagdugay ganina kay nangumprak ko akong mga anak wa pay pamahaw. Ay gira mo buo mo. Tay 10.5 ni tay. 10,500 from BDO, Western Union ug GCash. So mo ni siya puli sa nailad nga 900 ganina. Monday tay ugma alas 3 balik gyud mi diri. Kaya nagpadala wa ko nang kuan niya. Wala pa mi province. Muli pa mig sibunga. Kay Pero tanan information nga sa nagpadala na anak ko. bisag butong sa Napatay ha. May hapon sa tanan nga gusto pa magpadala og tabang ni tatay, magkita mi diri ugma sa merkado alas 3 sa hapon. So pwede ra mo chat nako bisag puno na akong inbox. Pwede ra mo chat nako para mangayo sa details. I-send lang ninyo sa kuha kay ako ihatod niya diri ugma. Salamat.